Mura mo anda. Oh, shower. Oh, nga mo na mo ka. Pag-ana ko. Wa gyud mo agas ang gripo. Gripo mo agas. Oh, nya ano imo simhoton? Oh, may nito mga gamay. Pag simhot sa ko baho kay taya. Ay, lisod ka gana ka ba mosampol ka gana sa iyon lang. Akala sa'yo. Sa iyon lang. Akin na sa'yo kayo. Wop, wop, wop. Pa, pa, oh. Sa'yo kayo. Nindot ka na na sports fencing na. Oh, hindi na pencil kayo. Kung di na fencing, kaon sa ka. Nagadubog baboy. Or mag-adobog baboy, mag-atras-atras din na. Oh, ang okay na sa din. Adobo, o pisig sa mantika, di lihay ko. Ano naging sayon? Akin na sa'yo, ha? Teka na, ha? Aeroplano. Di aeroplano. Langaw. Samot mo kaila. Ilan mo? Na, samot. Ay, habal-habal. Ay, ayaw ako. Dapat ya, wag kailan oy. Wala. Sabi ni kamot na ako, kamot, oh. Himo na kapalolos. Sorry, wag ka kalaro sige ka binuang binuangam lang ko nimo. Ano di ay? Binuangan ko nimo kong. Ano di ay? Oy, sultian ti ka suhitor bagay kog buto sa armas unya imo lang kong binuangan. Ya, sige, taglo to sa armas na. Basta makarangom lang kog buto sa armas bisan unsang klasehang armasa. Basta armas lang kay bawo kung unsang kalibriha gigamit na. Tistingan ako, magmutong armas, pagkala ko sa gusto ka. Bisan unsa. Abi, ikakakwa niya. Una-una balang buto kahibaw na ko. Usang sa ha? Buto sa 38 kalibre 38. Di, kini ka na? Ano lisod? Di buto na. Oh, dali! Oh, kami na ako. Okay, ang imong bata ay utot. Oto, na, armas ka na, armas! Uy, utot. Armas, armas. Armas na gina. Ibaw na ko sa armas ha. O sa armas, ha? Buto sa 45 nga gibutang ang silencer. Ilis na. Tanaw ito, Brian, pagkinig kalmas kini. Armalay. Sa'yo. Kini! Sundan. Ako nga itang armada. Pero kini, ini katangkal, kini! Papa! M16. Baby Armalay. Garan. Thompson. Ingram. Unsa din na? Patol na ni! Hindi kay klaro eh. Ang atong sabot, buto sa armas. Yung ang abot ng kagpatol. Ang kataganan lang na pa-ihay. Ako sis, may problema ba yung mo? Nga naman, Mo istorya gani ka mo sapit Manila ngano ba ka? May ragit na mutana ka. Ngano di ay? Dito jud ko sa Manila nagdako. Asa mo pa Tagalog ka? Pareha mi ni Boss Ricky. Ah. Oo, kami nagdako sa Manila ko Tagalog ko, pero hindi lang ako masalitang Tagalog, baka mahirapan kayo sa kalisod. Oh, tingnan mo ang tana. Ay, tingnan mo ang tana. Eh, pinapawisan ng maraming singot. Asa ka kinabuhi nimo sa Manila? Sa Manila, dato kay ko dito, milyonaryo ko. Ngao na ko kanil sa mangga. Ang napurdoy naman ko. Tingnan na lang ko. Ay, sa kaya di ako data sa ko. Dato ka. Oh. Diin man kuno ka na dato. Dito sa Cebu. Sa Cebu. Oo. Ang imong pangan dito sa Cebu, wa gyud na dito manoon. Oh, sa una naman to. Adi na to magalis. Ay mas maayo kung makuntis gihapon ta. Unsa man? Kuntis na kita dato na natong duha. Oh, sige. Ang akong kadato sa Manila, ang may pagi kanta. Ay, ako karato sa Cebu, ako sa pagi kanta. Suma nimo, tiguang naman ka. Okay, di lang ako please behind ang duha. Tinagalog versus Bisaya. Ako ay isang anak mayaman. Wow, dato ha, mayaman ha. Lagi na lang lechon ang aming ulam. Ah, basta dato, litson versus ginana. Ang nanay ko sa madyungan, ang tatay ko sa minteryo. Paano na ngayon ang buhay ko? Ano na? Sa akin ay walang tumatanggap. Ah, walang magtumatanggap. Mababa raw ang aking pinag-aralan. Asa ka mainga, mababa. Doktor lang ang natapos ko at may 10 auto. Paano na ngayon ang buhay ko? Paano na sa? Joseph Estrada ang driver ko. Ricky Gonzales aking mekaniko. Ako si Riley ang security. Manny Pacquiao aking badi-badi. Ako'y doktor na hindi nakontento. Wa ka makontento. Kaya kumuha lang ako ng ibang kurso. Usang susuka. Magawa. Nagiging Batok sa dato pa ako. Ano? Ano? Daghan kaayo ako mga amigo. Saan ako nag-amigo? Kanang mag-inom na kami, ilimnon yun nga klase-klase, sumsuman pa'y imong kinilaw butili. Nabuka-buok ang akong auto. Gamay na, gamay. Akong motor matinilan 18. Gamay na lamon. 30 kabuok ang akong barko, ambot pa'y imo 5,000, labi na kayo sa purlong di pasahe. Pagkanindot ning dato pa, nindot yun. Labi na yung pakisama ka. Bisan asa ka papunta, daghan kayo ang puting bayan. Akong dito ang sa Saudi America. Ano man? Kay nag-asikaso siya sa among nila. Minata na minatay. Di ay, ang ako lang nagkaulawan, katurang yun akong apuhan, kay magpasisi, bisan nagtiguan. Pagkabahin ning kahintang pahit na, napurdoy na kami tanan, ako na walang kalimalas. Wa na kami kagdangan, purdoy yung kayo. Mga bukong nalaisulan. Father, maluoy ka mo, pasayloan mo kami ang salaki dong Aba tanan. niya, oy. Ngano nang mabuyo mo kaya? Ah, susunod na ko nimo. Ang nga di mo sunod-sunod kong kay wala no sa tinuod lang kong no. Kini kining Valencia kong kining Barangay Mangga. Ano din? Basta mag Di, sitio mangga ni. Aw, anas anas to anas day. Sitio mangga, sitio kayo tao. Barangay kayo dito. Dili, Barangay Anas. Ah, barangay Anas eh. Kining Barangay Anas. Oh. Basta magpista gini ni sila kong. Magmisahan gini og pare ang ilang kapilya. Ah, natural man ginao. Tapos niya timing mga ito kong nga si father kong nagmisa sa ilang kapilya. Nya? Pagsod ni father sa ilang kapilya, nahibumbo ni father. Nga sige magpangusmos father. Ah, Ika na. tingay subawas father, isip ko siguro. Uy, wala. Wala sakit si father. Mao din masige siya si anak. Kaya ang ilang kapilya, ang luyo, bukay anso. Ano ni sila dito? Oo, niya misa si father. Ah, yeah, apil bitaw niya pagwali niya. Sabi niya, ay, ang mga so. Oh. Ah, ino, kini mga pare mo program ina basta di mahimo di ma maayong pagkabuhat. Oh, ana ana pas father ay. Magampo kita. Wala mo gina. Lain may gisumpay. Ang sumigisumpay. Kinsay nangihi sa luyo. Kaha, imo nang inapit-apit ha. Pinahon lagi. Ang nanimba kong daghan kayo ang nanimba. Oh. Pero sultian tika kong hilom kayo wa gini tingog bisag usa ka buok. O kisa may mutingog aron mo pasangilan mo nang ihi. Di hilong. Ah, giusbas pare. Ano mo ba? Og anmos tinuod, kinsay nangihi sa luyo. Wa magi ni tingog kong. Pero kung di ba katawas nangihi ini na country kong. Ah? Kay niyo to sige sila kana wa magi tingog. Oh. Sus si Boss Johnny. Oh. Johnny kuan na sa tubangan. Na sila si Ricky ang mga anak sila sa katong si sa usa si Johnny katong mga anta diri kaniya ba. Oh, nya. Diya sila sa tubangan si Boss Ricky kumaa. Oh. So sa imi man to nga, wa mo ginitingog. Niyo to na rin si kuan si Boss Johnny. Hoy, kamo kay mga ako ba inyong amahan ha? Kamo mga anak nako. Lah kamo itubag ang mga anak niya hasta si Boss Ricky apil sa itubag kay anak naman siya. Ang yang sila ilang ito ba ay? Namarong sila dito bag ni father. Ang sino sila? Sana sila. Dili na mag-usap kami. Uy, ano? Bitaw ko sa tinuod no, Pads, kining nga joke no. Na amo na lang ning gi-upgrade pero sa tinuod lang ang nag-joke ginawa ni di ba kong? Oo. Pare pod. Pare gid. Pare sa Tabunok dito sa Cebu City, father. Sa Oh, Talisay. Oh, Talisay. Kuan man kay hibaw kani kini kadlaw na ka. Sige kadto kada gabi. Nya magduka naman mga tao. Amo naman joke pare. Diha kami kadungaw nga Oh, diyan sa pare ginamong mo nang amo nang sandi. Pero ya, boss, unsa man? Padayon nga bod? Okay, padayon ta. Padayon ka ba? Ah, Jess. Oh. Samtang ani kaputol-putol man gyud ta ani. Kay di man magsilbi magsige lang tag kanta. Kay kini sila karon tao, nangaon naman sila. Yan na. Oh. Sila mga on. Oh. Wala di apil. Yun lang. Ang atong yari, ang atong yari, di man tao. Ang atong yari, paginaw nila. Oh, eh, dili Oh, ka. total, tama ko ka. Oh, sige, ya, sa tingin ko ng putol, sino putol ba? Nakaputol-putol man eh, kayo, unang-unang magita. Di ba kayo, mabalik mo sa kaduhang sis. Ang mayo ni, manganta na sa tagputol. Mga tatag putol. Oh, kaya ato na sa putlon. Ah, sige. Onya, Alas awit, ato na putol. nya, mangutana ko nimo, be. Mangutana sa ko nimo. Oh. Asa man na bulutaw ang barko? Simbi ang barko mo tao, adto gina sa law mga dagat. Sa laod. Oh, Sa laod. Mabawra, talagmi. Talawman. Sa laod. Oh, kana lutaw lutaw. Sa laod nakita ko ng lutaw barko. Putol, Iyang banghaw putol, ang aso. Putol, putol, Giguyod sa sanpan. Putol ang timunil, putol, Nilalig at hinay-hinay sa pantalang putol. O siyami sakay sa sakayan niyang putol, Ug iyang gidala ang paso niya nga putol, may laing girumbo kundi ang tulay putol, sa pag-abot na niya giit sa ang pundo. Putol. O higala inyong paminahon ining istorya inyong pamation ug kung buot mo ang padayonon kining sugilanon. Putol lang gihapon, ang pasol nga putol, iyang taga usag putol, isdang putol, ang nakuha sa sumpa nga putol, ang isda nga putol, isaplay sa kural putol, itanag sa iring putol, ang isda nga putol, gingukod sa batang putol, ang iring nga putol, bisiklitang putol, ang gisakyan sa batang putol, naabsan sa batang putol, ang iring nga putol, nagbuhag kutsilyong putol, okay, putol, putol, O higala, inyong paminahon, kining istorya, inyong pamation, o kung buot mo, among padayonon, kining sugilanon, putol lang gihapon, ang bata nga putol, nagkuhang tinidor, putol, upok sarang putol, kay luto ng isdang putol, kaon man niya pagkaon, niyang ipon, putol, hasta nila putol og ang ubol-ubol putol. O kilala inyong paminahon. Okay, yes. Mapuhay sa kanya, naputol akong ginawa. Katong makadto yung Manila, natusol ka sa Manila. Ay, Dek, bitaw ko na pordoy man ko to dito sa Manila. Ah, mo ba? Mo to niya na pordoy naman ko, mo no nga nanimpad na wala ko choice, wala ko lang nahimo. Oo. Mo to nanimpad na lang ko sa tinuod lang may gala. Dito nang-apply ko Japan sa Payuki jud ko kong. Ang sa payuki ka. Tulo ko ka tuig sa Japan kay Bakit mo makita ni Boss Ricky dito sa Japan? Di makakita sa Japan. wa mi magkita kay kon dito mo sa Tokyo. Ah, Tokyo ka? Oo. Uwas ka sa kita, pero ko siyo po. Tokyo kaya ko yung dito yung makakita ka. Tokyo, Okay, klaro. Sige. Tay basa, tay basa. Ah. Ako dito ko Japan, ikaw dito sa Liga. O dito ko Japan, dito rin ko sa Tokyo ka ka. Oo, tulo mo ko ka tuig dito ikaw. Ah, sa'yo to, 5 ko katuig. Yati ra ba? Sa English pa, 5 years. Hmm? Ya, balik kong China, 5 years. Inya na dito sa China. Dito sa China. Dito yung po nadugay sa Amerika, 10 years ko dito. Tingin ka na dugay. Amerika. Sa? Amerika. Papa lang tabi ay. Amerika dili kay Amerika, di mo klaro ang litra no usab ka oy. Tinawag na Amerika, pagka sa Pilipinas, pero bato ka Amerika, di na Amerika. Unsa naman? Amerika. Oh, ano rin naman ang klaro? Kanang Amerikano, kanang Negro, musultis lang kayo, tinaw na Amerika, ang Amerika. Amerika. Oh. Ano na lang? Slang na din. Oo, kung tika-tika akong iyaan. Puyo mo nga sa Amerika. Pag uli naman sa Pilipinas, sus, natakdan slang sa kayo. Ang imong iyaan slang na sa? Oo, di na mo susing, tinanong, slang na kayo. Ang suka, di na nasuka. Kung saan naman na? Siyuka. Ha? Slang na syuka? Suka lang. Dahil nga ko sa kuwesa, ikaw, ay magmutang ang siyuka. Ah, ya? 10 years na po di ka mo, sa kumuslang. Ete, mau sa slang? Oo. Yung sa mo pagtubag mong iyaan? Oh, di asa siyuko. Ang syuka din nasa syuko. Nama siyuko na butang. Ako pare ay, dito kag Amerika, kamo kami in English. Adi na akong ambot na ikamay. O dito ka kanang Japan, kamo sa kami na Oh, po. siyempre. Dito ka China, kamo sa kami in Sik. Oo, ano, natural, natural. Ikaw nanghambog ka, basin, testingan ba ka na mo? Oh, tisingi. Bantay binuang na mo ha? Oh, lagi. Tisingi. In English tao na. Okay. May dito man ka na, puo ka katuig. Oh. Unsay in English anang kanang namaligyag isda? Ah, kasimbol in English, so nang diyang isla. In English ah. Silpis. Kailangan naman silpis naman ah. O sa may English na maligya. Sel. O sa yung maligya. Isda, fish. O di silpis. Unsay in English? Anong ako sa Luzon ha? Oh. Unsay in English kanang tanan nasto. Ang tanan nas to. Oh. All right. Oh, no right naman na. O sa English tanan. All. O sa English to. Right. O di all right. O simple lang. Ako ta sa asom ha. Unsay in English anang kanang babae kanang dalaga ha? Ayun, bahay dalaga. Dalaga. Nas ilawom. Ay, pas pas ay. Oh, nagparo pag yun. Nga in English. In English ah. Misunderstanding. Ano na misunderstanding man ha? Babae na yan sa kapamis. Nasilaw mandel. Nga nagbarog standing. Di misunderstanding. Bebe. Unsa in English anang tubig init? Na, mga bata. Unsa man? Termos. Tama naman. Uy, sobra na ang tubig init oy. Oh, ay pagsuksa. Wala ka tugmart mo. Ito ba Japan? Japan. Unsa hinapon anang tubig init? Batirol. Ito ba China? China. Unsa init six sa tubig init? Sikwati. Ay, sa binuangan mo. Ay, bukto na tikong. Ay, binuang mo na imo. Ano na ikaw? Oy, sultihan ti ka akong natuan usaray noon hinon Japan ra. Pero sultihan mo kamo ako mahinapon. Kay ano, naka-eskwela man ko ni Punggot. Sige, mo. Ni Punggot. Di bunggot sa bunggot. Kamo ako mahinapon. Ah, okay. Tinarong niya ako tinabaminaw, brakaton og hinapon. Mosulti ko English, Tagalog, Bisaya, Kubaro, mo hinapon. Bisag unsa basta hinapon, ako'y bahala. Ah, way binuangay ha. Bantay ka ha. Narabas pa din. Narabas pa din ha. Ay, gino ka. Wala kay binuang. Unsay hinapon anang puthaw? Puthaw. Oh? Anang puthaw, gitawag na sa Japan og lanshang. Ang puthaw na langsang na. Oy. Ang inistoryahan sa Hapon, naisang. Naira. Naito. Oh, ano mo ko ginana? Hinapon na. Una ang puthaw? Lanshang. Ang kaya nga ang puthaw man. Oh. Ay! Hinapon lagi na. Kanang plato. Plato, panaksang. Naisang. Kanang rilo. Orasang. Naisang. Lagi. Kanang babaeng ginugo. Nalapsang. Lakas na imo ha. Ay, hinapon. Unsay hinapon anang pistaw ang sa singot? Please, tawel, pa sa singot. Oh. Gitawag sa Japan og labakara. Labakara. Naira. Kanang mani. Bukhara. Kanang lubi. Kudkura. Naira. Tanaw, tanaw. Unsay hinapon sa gwapo? Guwapo. Oh. Gitawag sa Japan og arigato ako to. Ikaw. Kanang bakit na oh? Arigato ikaw to. Kanang mga ka? Ikaw ra. Binuang ka kinuha. Hinapon lagi na. Ay, di ka Unsay hinapon sa dagat? Dagat. Oh. Kanang dagat gitawag sa Japan og hunasang. Hunasaysang. Dagat unasang. Kanang marigos dagat? Lumsang. Kanang mga bata magduduwas kalsada? Liksang. Kanang mga daga nga siksik kaayo? Pamadusang. Kanang mga bana nga nagnaib sa asawa? Apuspusang. Kanang mga asawa mo tignaw? Ilisang. Kanang mas sakiton? Iwasang. Ini kamatay? Limsang. Ini lubong? Katapusan. Sa kanya ay? Wa kay batasan. Nya, oh, sa man. Ah, kato. Ila mabuhay sa ikaliyo ta kay murag medyo karos. Karon sa ta dai, ah, kamo. Pangakot sa mo dahil kami huwat kami. Eh, sa ikadwa naman balik. Di ko man ninyo kaon, balik mo sa iyong pisto kay balik mo sa makeup. Okay. Tagal na ni Boss Johnny. Pero, happy birthday di ayo, happy engagement Oh. party. Okay. Okay, kung ingatan sa nato sa ato MC. MC. Okay, pakpak. Yay! Temsa, temsa, temsa. Music. Kaya, yan ano, kanang ato lang no, kay daghan man tayo pasalamatan no, kanang wala man ako masulti gani ha. Dungano na nato pakpak ha. Pero ato lang timbon. Ato din pasalamatan syempre first ang ato ang yung celebrate karon no, Sir Ricky Gonzales. Sa iyang birthday o sa iyang kapikas kay engagement party mo sa drone. O labi na sa iyang mga igsoon o sa atong operator o kang boss Johnny Ronaldo Ranolo. Ranolo Libo mong Ranolo o sa ay og sa tanan ning family Ranolo no, Ranolo family o sa ato ang taga dinhi sa ato ang sitio Mangga. Okay, atong sukaton sa usa ka masipang pakpak. Time sa. Kamo, nakadungog mo, mamura man mo siguro nabungol na sa kagutom. Ang akong giingon, usara ka masipang pakpak. Anong inyong magidaghan? Ang mo na. Atong sugaton sa usa ka masipang pakpak. Okay, daghang salamat mga ulog-ulogan. Okay, balik ka MC. Ayaw mo kagaw, ha? Bro. Bro. Okay. Gabi na yun, no? Nalingaw yun ko. Nalingaw yun ko, Nixon. Pero kay mo ko nga, nalingaw ko mo. Ay karong gabi una, di ka na ko ba, bali, kuan ba, kanang naay, dili na ko ika-puli og lain. Kay ina ni kalipay nga panahon, Jesus ni pulihan og lain. No? Pero kay ba ko nga nalipay mo. Daghang salamat sa atong dos komedyantes. Sugato na to sa makusog na pakpak sa ikaduhang panahon. Thank you, mga igsoon. Okay. Sunod. Ha? Additional? Unsa may additional, igsoon? Mo gyapon? Well, mangaon sa taon na o tawago na to ini paghuman og pagkaon. Kay mo ko nga gabi una, murag ipanggutom na mo. Murag kuan ba? Tungkol sa akong excited o kalingaw sa atong mga kaugalingon, murag nagpasa sa atong tugan o pagkakamuot. Sa ako gipaningaw ko. Nalingaw ko pa igsoon. Okay. Well, ako may balo. Ayaw na mo pagpakaw. Mga igsoon kay napaikaduha kasi sa atong dos komedyantes. O gilabi na. Doon na tay panihapon libre sa atong mga igsoon manggahanon og barangay Anas o sa mga igsoon natong mga bisita. Thank you. So, ang sunod nitong kapati is ang manihapon. Manihapon ta para mas lami mo tanaw ang mga shows kung busog na. Okay, doon na tayo mga tagsa-tagsa sa mga plato diya sa inyong mga lamisa. O katong wa may mga plato, mga igsoon. Doon na mo diri sa sulod. Kadto na tayo mga plato dito libre. Naa diri mga gamit sa pagkaon o doon tayo mga pagkaon diri. Mudool ta diri sa sulod o mukaon ta. And okay. Ha? Okay, mga igsoon, sa atong pagkaon na nila konsepto, ang katong may mga plato, mo doon ka dito, na plato dito, na mga kutsara na mga gamit dito sa atong pagkaon panihapon, o katong may mga nailamisa, katong naglingkod ka sa lamisa, maglinya lang ta diri aring lugar ha, mukuha ta sa atong pagkaon, doon natin mga pagkaon diri sa atong atubangan, o katong away-away, Ang katong way mga labi sa lingkuranan, gamay naman ang atong nga lugar, mahog lang ta o mukuan lang ta mo, lugar lang ta kung asa mo komportable, o katong may mga lingkuranan, dito lang ta molingkod sa inyong lingkuranan. So, diri lang ta, tagsa-tagsa, prepare ourselves para sa atong mga pagkaon diri, and then balik sa atong table. Katong may mga table. Ang may mga table, dito lang mo sa lugar kung asa mo komportable. Okay? Okay. Oh, I would like to ask our beloved Father Inagon to lead us for our food prayer and then siya ang diri sa unahan and then followed to our mga lola and mommy and then sa mga relatives sa atong mga couple and then to everyone. Okay? Sila mo mga So, tagsa-tagsa ta, magpila ta diri sa gilid and then muali ta diri kung asa atong choice ng pagkaon and then after that, mubalik sa atong komportable nga lugar. Okay? Nagsinabot ta. Okay. Thank you very much and take your time for your dinner. Okay, I would like to ask our beloved Father to lead us a prayer for our food. Thank you. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Langit nga Amahan, sa makasukan kasama kami kanimo, yan ay akong pasalamat sa mga puna. Salamat sa paghatag mo mga makita mo nga makatawhan. Nagandang Husband and wife, One, two, three, four. Branolo family, and Gonzales family. Okay! Excited na ba mo tanan? Nga masaksihan ang ikaduha nga parte sa atong kalingawan. Nga wabot ang atong bangba diri sa atong dunggan. Well, I would like to ask, diretsuhan na ni, the dos comediantes. Ladies and gentlemen, to become a tres comediantes. Tres comediantes good taon. Nang wa ko'y labot. Di magsilbi. Magpasa akong bugan o tumatawa. Okay, ladies and gentlemen, let's give him a loud round of applause. Big hand, ladies and gentlemen, the dos comediantes. Wala pa kami tingo. Lano kailan ko sala? Kain na kami. Pwede ko mo kaon. Hello, Mike. Hello, Mike. Hello, Mike test. Hello, Mike test. Ang sista ka? Adi, ang sista may pa na sa. Okay. Hello. Hello, Mike. Hello, Mike test. Hey. What do you want? No. Okay, kailangan na sa tagbalik. Kung, A beer that's ah, Busog naman mo, no? Ah, balik sa ta, mga tao ka. Naman na sa bisita ko. From Ay, Kong. Oh, sige. Ano ko ay? Mas mayo ani, nakailan naman mo, no? Ah, kini mo ikaduhang set karon. No. Na may mga kuan kung may kay mga tatakaraan. Song. Karaan. Oh. Okay, karaan. Ato may pahinungod gikan sa mga batanon hangtod sa mga tiguang. Okay, karaan. Karaan daga. Ayaw pag-iihi, Ayaw pag-iihi. Kaya ikaw na ikaw na Kanang mahal ninyong buhi. Ay, Sanchez, ikaw no, pulos man kita mangihi, wa may mangihi, bata ka, pulos man mangihi. Kaganihan ko, pulos yung mangihi ko, daghan kay kadungan na mong pangihi. Naglaylayan ang klase sao nga nangihi dito, unang ako lang usaway na lang tao, usaw pa pangihi. Pero mangutana ko nimo kong. Ah, Asa may limpyo nga ihi? Ang ihi sa mga babae o ihi sa mga lalaki? Laki! Siyempre, chat kong bata, ang limpyo ihi sa mga babae. Dili, ang limpyo nga ihi, ihi sa mga lalaki. Hindi. Ihi sa mga babae! Pakpak mga babae! Kita ko, pakpak ko. Oh, ang uban wa mo pakpak, guilty. Uy, guilty ate ka kong ang limpyo nga ihi, ihi sa mga lalaki. Nakoy ko yung budget, Jis, na ang babae mo limpyo. Limpyo nga ihi, ihi sa babae. Oo. Di nga na kaingon mga limpyo ang ihi sa babae. Sultihan din ka ang mga babae ni pangihi. Oh. Kung dunay tubig, manghugas sila. Oh. Kung dunay trapo, manrapo sila. Di ba? Okay. Nya, kita ang mga lalaki, Kita mga lalaki, unsa naman itang ihi? itikik naman na nato. Oh, lagi pero sultihan ka, dili sa yot pa. Ano day? Ang limpyo nga ihi sa mga lalaki, yun. Ano na kayo mga kabi? Kay sultian ka, ang kanang mga lalaki, tinaw kay na silang ihi. Murag ka ng mineral water. Yan lang talaga eh. Ang kaya kanang ihi sa mga lalaki, mao nang limpyo kay subay mas proseso. Siso. Ni agay sa tubo, ni aga sa gripo. Kung yan ang babae ni ay Ang babae kay kanal man agi. sa ang babae, irrigation sa English ba? Irrigation. Sige. Pero, mga tana ko nimo. Ah. Ano ni, kinsa may atong unahon mangihi? Kita tanan mangihi beta, babae, bata tanan tanan laki. Unya? Unsa unahon to mangihi? Ari tama ko na. Ladies first. Unsa unsa? Ladies first. Napakaka lagi, Miss English pa niya. Napakaka lagi. Ano ladies first? Dili na siya ladies first, ladies fires. Ngano ko tao ladies first man ah? Oh, sultian ka ha? Di, sa kanang sa first, imong gingon. Unsa may vowel letter nga nas kuma? Ay. Letter I. So meaning kay I man fires. Okay ka. Ano may sunog? Mingon ni ka. May sunog. Unsa man? Anong sunog? Sa English anong sunog? Fire. Diba? Unsa man letter vowel nas kuma? Ay, nako. Ay, ang mingon ka. Hala, tabang help thy fear. Thy fear. Ang mo. So, siyempre, fire gyud na siya. Ano, fire. May kanang opposite kanang bugo unsa man? Right. Right. Unsa letter vowel nas tunga? Ay, nako. O ay, di bright. Nga mingon ka. Ah, tiko nga brief. Kasi tiko nga na rin. Ang sakto gyud, ladies. First. O na. Babae mangihi. Okay, dalaga. Makung saan talaga mangihi? Anay. Ang dalaga na gani, mani. Dalaga no? Tarong magpangihi. Amo lagi. Dalaga man ka ha. Dalaga lagi. Naro ba rin ang mga daga diri ko mo? Basta mag-discuss ka daga. Ah, sige ko no, pa ko no. Kung ang dalaga gani, mangi. Eh, pasagod ko, eh, klaro, tataas ko nila ang ihi ng mga dalaga ko. Basta dalaga, taas nagihi. Ngano man? Gamay pa magbuslo. Sila. Sige ka mo, tiwas ka ko. Muta ko hadlok dunay uli. Dalaga mo natin. Ini ko man nila og kungko. Ano magumagong ko? Dayong sibog sa ilang tudlo. Ay, kong, kanang imong dalaga ako na parisag mga ulitaw. Parehan mo. Oh. Hindi pa ulit. Ay, dagang ulitaw, dagang ulitaw mong ihi. Eh, tanaw na. Kung ang ulitaw sa gani Wala ka nakataas ako ang magkurog-kurog para magyud. Ang ali mo taas, ang ali mo kurog-kurog nga ilaw ng bislit-bislit na wili-wili. Motago kay kuno nigahi. Hoy, nanas sa yung na. Kay hadlok bakitan sa mga inday. Nana di makita sa mainday. Basig di na niya mamatay. Kay na nalili. Ikaw naman sa kong, Ari ko magkulay ko. asa man ka? Ari ko sa mga mahoya. So mahuya ka ng mga bayot. Kita di kag bayot mangihi. Uy, kita na ko. Di ba kung saan bayot mangihi? Anay. Unang bayot na gani. Magkiwang-kiwang, maghiwi-hiwi. Kay nagbadbad pa man sa pisi. Ano may pisi? Nagihigwat siya hang buhi. Ayay pangihi, ayay pangihi. Kay naay nagali. Kung, kanang imong bayot, ako na parisan. Asa may pansin mo? Kanang mga laki noon. Kanang tumboy. Oh, tumoy. Kita na ko tumboy kaniya. Tumboy ko pangihi. Ari ko tumboy. Kaya na na ginatumboy be. Okay, ari ko sa mga tumboy kong. Okay. Kung mangihi na gani ang tumboy, Sikas tumboy na. Magpangita asa ang tumoy. Pero di ka maong mangihi nga magtindo. Kay way bukog nga mayugyog. Ay pangihi, ay pangihi. Wali kong sunalan ha kiniatuwa. Mangihi mo tang tanan bago. Pero na maging sumbang ka na ngayon ba? Kuha ba ko? Ikaw ning niya tuwa. Ikaw bitaw. Oy kong artas ka ng mga edad-edaran. Asa asa. Siyempre, arita ni nanay o ni tatay. Ah, sige, okay. Namas nanay rin nay. Ako'y das nanay. Okay, nanay. Okay, nanay. Nay. Nyoha nanay. Nanay, oh. Kung mangihi na gani si nanay, Si nanay. Magpataka na lagpabuhagay. Ay magpangihi ni nanay, Ano mapangihi nanay? Iyang sayal ipamaypay. Okay, kong. Karon presan sa nakong tatay. Tatay. Oh, may kini si Bay Johnny, eh, Boss Johnny, pag-uwan ni tatay. Ato lang kita padungan eh. Ato lang subayo ng mga tatay sa. Tatay ka? Oo. Pakonsas tatay. Anay. Kon manginagani si tatay. Inanay nato kay kuno nilanay. Pagkalakong sa tapay. Murag manok nga giapay. Kong, ano ito mga at inadidaran pa yun nila? Napagini ay. Si Lolo dahil si Lola. Sige, silolo, silolo. Ari kong lolo. Okay. Nyuha ni Lolo. Kung mangihi na gani si Lolo. Magpingoy-pingoy na gyud ang ulo. Kung inyong tanaw, murag palahubo. Kay nisang yad na ang itlog. Kaya may nagagawin. Ilasan ako si Lola. Si Lola, kinalasan na na. Luoy kay si Lola eh. Magon sa mas Yagay si Lola. Si Lola? Magon sa si Lola. Oh, manginagani si Lola. Maligas na las arinola. Pagkakuyaw kayo madisgrasya. Disgrasya. Makita mo, balbako. Magkabangog ka kong? Dahil kayo musingkit gawatis. Ato binapis kalsada mo, suri na rin tingog. Ang sa may nagisingkit? Ya, tingog, iapil ang byuda. Wala kay bisita ang byuda, ato asa na iapil ang byuda. Ay, basta, bawal ka sa byuda niya. Diferensya kay bana ang byuda. Di ba mas biyuda? Oo. Di, para makibaw mi magunsa ang biyuda. Anay. Kung mangihi na gani ang biyuda. Ay, basta. Kamusta ko na nag-ihi? Ah, basta biyuda, busga kay nagihi. Pangili ko ng biyuda, baka kong yuta. Ah! Murag ikos buhawi. Inig pa, mahimong tsunami. Wala ko kung ihi na lang. Oo, lagi. Sige ko na, tiwasa ko no. Kung mangihi na gani ang biyuda. Magpananaw itang sa ilaha. Kay mahinumdum sila usahay. Ito ba yung naman? Sa ilang banang dakong lagay. Ito ba? May gini, wala na si Father. Ako bitang bitang daan, aras pa din. Ikaw ba ayaw pagpatak kaglitok ka ng bakba ni mo kay ngano ay paglitok ka ng lagay kay bastos kay nanay mga bata o naunsa mga gawin. Kanin lagay, bastos kayo na. Kung bastos na nanay mga bata o. Sa away ka ng lagay, sinti ka, tinagalog ka na. Aw. Boss, tinagalog ba ng lagay? Aw. O sa may tinagalog sa ibutang. Ilagay. O, unya, bastos na. Oh, dili. Kanang lagay butang. Walang lagay. Kanang lagay ng butang. Ah, maliit ang lagay. Kanang lagay ng butang. Ah, gato kang lagay. Malay. Dili na siya bastos. Kay tinagalog. Di, pananglitan og mingon ko kainat-inat sa butang. Aw, nagkinag-inat sa lagay. Imo kita ang susunod na. Sige, klaro. Sige, may klaro ka. Ikaw ba? Ito sa una, nagisgis pa kaniya kang Japan. Ibaw ka na tayo bisita nga gikaparing mo, di ba? Di, kana sa tinuod lang no. Ah, dito man ko tong Japan. Oo. Tulo ko kato sa Japan. Sa tinuod ko nalimot na rin insulti ninyo ganiha dito sa Daikok, Italy. Mo ba? Italy. Oh, sa tinuod lang tanang tibuok kalibutan ako na nang gilibot-libot. Mo ba? Sa in English pa na, I traveled around the world. But sometimes the world traveled around me. Bisan sa pa, nakato kang Italy. Dito ko sa Italy. Nakay kanta, nakay sulting Italy. Ah, dili, sulti ako kanta. Italian song. Italian song. Maminaw ko. Alin? Eh? Ha? Ah, mabaw ako maginig mo Ah, Italian. Mabaw ako. Oh, wa na may magita dito. Pero dito mo, okay, may gala, para mo mo, na ako'y kanta Italian song. Eh, Ladies and gentlemen, the Italian song. I love you very, very. I love you with all of my heart. Tinterella de la Tinterella balorate. Era isang platito. Isang platito kumikate. Kumikate lalaki. Uy, tumitigas, tigas, tigas. Tumitigas, tigas, tigas. Tumitigas. I love you, baby. I love you with all of my heart. Tinkerella de la Tinkerella colorate. Colorate sa platito. Sa platito kumikate. Kumikate lalaki. Uy, tumitigas, tigas, tigas. Tumitigas, tigas, tigas. Diba? Italian song? Sabi na yun, pataka na daw kang kanta. Mo ka Italian song mo? Oh, Sabi na yun, di mo pataka ka, gibali-bali ako na mong litra ato. Asa may bali-bali ato? Kato ni, kumikati sa platito. Sa platito, kumikati. Bata na ba? Pag ayaw pagbuot eh, Italian song na. Oy, dahil mayo ako rin Bisaya, pero makasabot sila. So i-translate mo sa Bisaya. Oo, di mo na masasabot. Pataka na ako. Ang Italian song i-translate mo sa Bisaya. Oo. Okay. Ladies and gentlemen, the Visayan version of Italian song by Tico Hierong baso na yan. Kasi masuko dyan, yung mga bata doon. Palihog sa biro. My heart, ako yung tubig mo lang. Mami ko wala mamate. Wala may ako kasi. Ayaw na bata na. Importante. Kung ako kining isusi. Uy, migas, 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 migas. Aba di highway, kuha mo ay. Na, Binisaya guys, tumitigas, gihumigas. Ala, di ko ko Bisaya, di ko. Magi ka klaro ay ganihan jud ko kabantay nimo. Ano man? Wa jud kay tarong. Ako ay tarong. Wa gyud kay tarong. Ang imong kanta puro binuang, wa kay tarong. Ang imong ang kanang kanta puro mga binuang, wa kay tarong. Kanang imong naong. Ano man? Na wasad matarong. Guba ka imong Sa pare, kaniha ka pa kay tas mga tao ni sige mo kasi nagtutok na ko kay focus lagi sa mga artista ha. Naglaris din kay putahan. Tanawa tanawa ng tao sa murag yung si Sam. Kinsa ikaw? Oh, Kinsang Sam? sa Milky ko. Abay, dili man ka sa Mildi. Ang sundi ay. Samok kay kagnaong. Tapuka, tapuka sa tapuka. Tapok ko. Oo. Oo, tapok na. Kala kong, naadyo kay kapare-parehag naong. Mao ba? Bis akto na sa una nato sa salida katong ang title gani ang sa salida katong "Minsan Lang Kita Iibigin." Ah, kay ba kisa na. Kinsa? Coco Martin. Abay, dili man ka Coco Martin. Ang sundi ay. Coco Lumber. Na imong ilong mura, imong ilong mura gusbugos. Mura gusbugos. Ningali ka Jess para paglingaw. Kino mo kong tigbason na yun. O kanta ng tarong na pinaghan. Love song, mga folk song, mga Pinoy rock, mga Bisrak. Na ako nga, sa dili pa ta mga ta ng mga bisrak nimo, mga folk song nimo, mga folk rock ana. Ni-request sa barito sa nanay ko. Nga sa? Si nanay ba kana nas imong ano na ba kana na. Ni-request na siya kanta. Kanta? Oh, Nama kay may team song kantang lola sa una? Unsa may team song ninyo? Katong kami mga baday karon. Grabe naman. Ang sali. Ang kami pasabot ba, ni-request na siya ganiya. Ang sa may request. Na siya nga, ay, kanang dodong, kamo di ay kanang dos komedyantes. Oo, lola, nga nang ta, siya, pwede mo request o kanta. Sa ha? Kaya siya nga, pwede inyong kantahon ang "Matod Nila" kay Team Siong na anak ko sa akong bana sa una. "Matod Nila." "Matod Nila." Ano kanta? Sabi ko, wow, bitang ka na ko nga. Kung sa Di maningo man siya nga ako'y pagkatahong niya. Ya, ba't kay katingo? Ako rin kanta. Ay kay maganda sa tinuod lang may gala no. Ah, si Tikong may akong atong pagkantahon na. Kay sa tinuod lang dito sa Mandaue City dito sa Cebu. Tinuod na. Sa Mandaue City, na singing contest Battle of Champion dito. Si Tikong niapil siya. Si Tikong nakakuha siya sa third prize. Wow! Sino na? Isang kanta na. Nakakuha siya sa third prize, pero duha na ka contestant. Ah, lang na third. Mo niya, pero kong mo kanta gani ka ng "Matod Nila" kong. Ida na ba na? Nya. Nya medyo hinay na na iyang pandungog, iyang mga di na gani sa klarog pandungog. So, mo kanta gani ka ng "Matod Nila" para maklaro niya, imong iklaro, nya ipahimutang. Oh, ba? Para masabta ni Lola. Eh, klaro, ipahimutang. Oo. "Matod Nila." "Matod Nila." Oh, boy, problema ka sa'yo na nagkataha. Marga ha? Oo. Klaro, pinahimutang. Okay. Okay, may lang. "Matod Nila." Klaro, ipahimutang. Ma. To. Ni. La. Ya, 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 sa kana oy. Ikaw na may susunod, eh, klaro, ipahimutang. Sa balik la, sobra na sa kaya ya. Ma, mura kag baka na. Unsa mo ka oy? Paspasi sa gamay para Ako, paspasan siya eh. Sobra ra mo kaya ya. Paspasi sa gamay. Ah, sige. May klaro magsusunod ka na. "Matod Nila" ako nilinganay ko magpagkat sa imong gugma. Ay, ya, oy. Sobra sa kabaspas, wa ni kasabot ni tawana oy. Dili na ma, oh, ang kasabot ako ba kana langsung gud na siya. Nya kinaraan na siya. Kinahanglan mo kanta gani ka ana with feelings kung mahimo ina imong hilak-hilakan, hilak-hilaki kay kana love song na part mo na sa gugma. Sige. Di ba with feelings? Kinasing-kasing. Bantay ha? Ayaw paspasi. Ikaw yung suko. Huwag ka klaro. "Matod Napapapaganda sa imong gugma. Ay, kuway klaro ni mo eh. Ikaw yung nagsuko ng hilak-hilakan. Sige mo sa gaghilak. Ika ba? Ayaw mo sige hilak. Kaya naman sa part nga mo smile, smile sa katawa isa. Ang katawa sa smile sa ay. Oh, sige hilak ayaw sayo na. Matid. Galing, Don! Dili ay mamamangga sa kumbala. Sige lang kakatawa og sa. Anay nga lang si Tikong, wa gini kasabot. Yan. Nay mayo nay may ako na nimo kanta na matunila oy, mo kasabot. Pero kini akong matunila, dili na ko i kanang iya akong i semi-rock, i semi-disco na ko. Panitag mingon ko, ikaw background ka. Tig background ka. Ay, background na lang. Mga di ka naman makanta. Ay, may ulit ko, "Ladies and gentlemen, I will give you the very popular song entitled Matunila with background." Background kag bibi. Bibi! Ay, kasunto. Masuk ko eh. O, ya, duha na nakakanta. May sa, "Ladies and gentlemen, I will give you"